Ay, Diyos mio, day, grabe ka dry ang buhok sa akong client karon. So, sa paghika pa lang nakudaan sa buhok sa akong client na piling gwapa, no? Ay, na day, marag nagasgas largo ang akong pagkapiling gwapa, oy. Anyway, day, kanina ang buhok sa akong client karon day, no? Grabe na Diyos siya ka-damage sa kulo. Muna, hinahinay lagi mo, ana yung pagkapiling gwapa ba, please lang. Kay para dili na madamage ug mayo ang inyong buhok ba. Muna kani bitaw nga buhok day no day ilalom ug babaw day no puro daot na. Muna nag-decide na lang akong client ay no nga iyang paputlan ang iyang buhok. Kay lagi ba useless naman po na magpatas-taas mo og buhok no pero damage na kay sa tanan. Anyway day kay damage man lagi kani buhok sa akong client no mo nang nag-shampoo ko ani hair butok sa iya. Og gikatuluan gyud ako na siya pagbalik-balik og shampoo ba kay para ma-okay-okay pa iyang buhok. Kay naglisod man lagi kog sudlay siyang buhok day no day mo nang nag-spray ko aning spray sa Brimo. Kay kani mo kong Brimo day nga hair spray day no is nindot kani sa buhok day nga maglisod na og sudlay ba. Muna before gali mo magsudlay day no isprehin ninyo anang Brimo day no day kay para di na malangkat yung bagol-bagol day binundot sudlay ba ipis lang. Muna day kani nga spray day no day kay nindot kani day sa mga damage hair na ba. Muna kung gusto mo ani day no kani akong gipanggamit nga mga product day no is magbutang kog link sa comment section. Anyway kay dry naman lagi kay buhok sa akong client no diri na gyud mo sulod day ang atong protein straight ba. So letter A ug letter B ang giamit nako ani nga hair protein. Ang letter A ani day no is akong gi-apply day sa iyang bagong tubo nga buhok. Ug ang letter B is akong gi-apply sa iyang damage hair. Muna day kung kabalo na gali mo day no nga damage na ang iyong buhok. Aw ayaw na ninyo ipariban pa oy. Kay lagi day pag more nga magsigmog pariban day no mas more nga mo damage na ang iyong buhok. Pero gani day kung more mo nga magpa-hair treatment sa iyong buhok day no mas more nga munindot na ang iyong buhok. Kay karon mga panahon na day no dili na tanang problema sa buhok day is riban ang solusyon. Kay lagi day na natay mga hair treatment karon day no nga makatabang or makahatag og straightening sa inyong buhok ba. So kani day protein straight band day no day is nindot kani day sa mga damage hair na. Ug napo ni siya day straightening day 50 to 60%. Og 3 hours din ako ni gibabad ang hair protein sa buhok sa kong client. Pag human sa 3 ka oras day no inana na day kakalma ang iyang buhok. Mo na nagproceed ko sa pagplansya sa iyang buhok. Kani jud nga part day no ang dili nimo pwede dali-daliot. Kay lagi day pag nindot gali imong pagkaplansya day no is nindot mo kay nang result pagkahuman ana. Mo na para makakita mo nindot kay sa tanang nga result day no day ayaw mo pagdadali pagplansya sa buhok sa inyong client. Anyway sa mga nangutana day nako ani day no kung pila ka bulan day usa mawala ang castrate aning protein straight ba. So 4 ka bulan to 5 ka bulan ra ang castrate sa protein straight ba. So depende na lang na sa inyo ha day no kung giunsa niyo pagatiman ang inyong buhok ba. Pero ang gusto gani ninyo day no or ang habol ninyo day no nga mo straight inyong buhok day tama 9 months. So after mo day sa to ang KOS hair treatment kay lagi day makahatag siya og 90 to 80% ka straightening. Og 9 months to 1 year sad ang ka-straight sa inyong buhok ato. Anyway, mao na day na ang before ug after sa buhok sa akong client pag human ako protein straight band. So shiny og bagsak na kay ang buhok day no day layo ra kay sa tanan day no nga wala na protein straight band ba. Og mao ra day to no bye mo oy.